four-wheel tractor para mas dali ug maayo ang pag-andam sa bukid. Check! Mechanical rice transplanter para musaka hangtod 10% ang ani ug siguradong nindot ug tupong-tupong ang tubo sa humay. Check! Combine harvester nga makasalbar hangtod 2-3% sa mga nasayang nga binhi. Check! Mechanical dryer nga makasalbar hangtod 5% gikan sa pagkaguba o pagdugmok sa humay. Check! Kining tanan nga benepisyo ug daghan pa ay pwede nimong makuha sa pag-apil sa programa sa RCEF Mechanization Program ng gitugyan sa Department of Agriculture o PhilMEC. Para sa dugang impormasyon, makighiusa sa PhilMEC o Facebook page ni ini. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMEC na. Maghaguros ang mag-uuma sa saktong makinarya.